Unsa naman tao niya kung sekretary na oy. Wagi ayo ni sekretariha ni oy. Tanawa ra oh. Pura hubog ni duty, permentira ang Uber. Pagpuyo ba naunsa naman tao. Unsa problema nimo di ay? Alang nga katong pasyente ni mga imong ipabalik. Hantod karon wala ba? Isa ka semana na nila ba? Gutom kayo. Tuan na po do. Reklamo na po. Pastilan di ka kahulat ba no? Gusto nimo naada yun paabot lang ana man na. Moabot ra lagi na po to'y bation katong lawasa. Sus ginoko. Duha ka semana to kalinturahon tog maayo mukaon tog sigamay lang kalinturahon na to. Paabot lang balik to ron. Balik tong gapon nga apit na magwalo ka adlaw wala pa sila. Duha ka semana gani no. Pila may na isa ka semana pag ginang 8 ka adlaw. Nya, duha ka semana taway kaon na ni. Ana. Ay salamat. Ay lagi mi diri daw. Wala lagi mo dito sa tikas daw. Dire. Paghuwat. Sa mga gutom na kay dok ba? Sis pagkulat sa ba? Hata kay ka ba? Hoy may buntag. Unsay nakamay sa buntag nga. Buntag barero nga hapon mga idok. Naunsa man taon. Ana man ang mga businessman. Good morning permente na. Oh, kumusta man ang pasyente niyo? Murag gidungoy naman pud lagi na. Sus, Dok, nagluya ginig may Dok, kay layo kay mong gibaktasan, Dok. Wala naman dahil mo dito sa inyong pistola, ito na si Mana. Morning, baktas-baktas minangita mi sa inyo, ha? Dito dok kunong namalhin man mo. Alangan, perting baga-aglamok dito. Mura magkadinggi pa ta dito kan. Kaya pa kauban ako nga perting payata na mapaaka ni wana takig na dito. Tanawa, Dok, ibalot na ganyan mo payo. Bitan nila mo payo para dili makuan ba mapaaka ni Tanawa, Dok, ipagpukot na ako, Dok. Nagatdog na pagkot. Mo nagiputos og maayo. Isa-isa lang. Dok, gipanugno dok bagay kalintura to gikonvulsyon taon dok. Tanawa no, wa ko masayop no. Takigan lagi ng mga lawasan nga ana. Sus bihig kay ko si mga dok ba? Kay kabalo jud kag kanus nga adlaw masakit pero pangatan asa kung si pagkaon nila dala. Unya, gituman ninyo akong gisulti itong miaging pag-check up ninyo. Unsa inyong ipangdala karon? Kinahanglan niyo magkaon ni lamay sayo ni tanan. Isa lang ba isa-isa. Anong magsabay medyo mag-istorya? Pwede rin mag-isa-isa. Gapon, Dok, ba, nabalakan na gimig maayo, Dok, ba? Kay wa naman ni siya ning lihok ko, Dok. Nya mo to nakakuan ko nga among mga silingan nga gipakuha na nako kawayan trapal pabuhat na ko gantakan kay basi mignaon sa hayaon ritso ready na ang tanan. Ako gay dok no nagkuha nagi kog pari ani para mumisa sa iya ha. Kaysa nang unsa naman mo unsa din inyong pasyente day wala day pamilya? Hilong sabi. Naunsa yung mga patay naman na inyong gusto na may tabo inyong kauban. Pero nagdala mi og kinahanglan niya katong ginakaon niya. Kana mayo ang imo unsa man na. Dili isulti na lang, Dok, Bik, kung unsa pa ni siyang kuan na mabuhi, Dok, basig ugma matay na. Kasi maulian na yung kanser ba. Bidol. Iwasin na lang siguro, Dok. Ay sabi check sa nako unsa niyang dala be? Kana mo na ginakaon niya katong nasakitan sa tiyan. Dala sugod. Ay diara pungkan. Oh, pungkan. Nya kini pod. Ayaw na lagi. Nabaki magsakit Asa yan. ni action na po sa paano ni action po dito. Kana. Okay na dok, okay na inject ninyo dok. Iwasin na lang Na, Dok. masa man ni? Mo na katong ikaw niya Maayo katong ako. Ikaw na sulod na. Para maayo taon kadam, Ginoo ko. Dahil paminaw. Tay sa Dok, Bidok. Mura pagkaon lang yung gisiguro batan ako, Dok, ko gisok-sok naman sa mong kauban. Kay sabi. Gisecure na mo. Kauban na ko na sa nga mag-check kag ihi. Di ba? Takluban nagmay tapos tabunan niya taguan mo na iyang gibuhat karon para safety ba maimbestigahan na to pag ayo unsa hinungdan na yang sakit. Kani unsa man ni tamis na? Oh, tamis yun na sa tinuod dok. Tamis yun na sa tinuod. Kaya mo na ginakaon na Di ba nila. tilawan na to ni dok? Tilawi. Kailangan pa ba kailangan ba tilawan na na? Tilawan kay basig unsa ka basig asdog ayo mo nang sakit. Oh, stroke Oh, kay maayo. paminawa ang Tilawan. pag-apli oh. Murag mo na hinungdan ba nga Mo gidi hinungdan dok. Ano kita angay mo kana na pre. Ay, Dok, basig kuan, Dok, ba? Pwede na siya tiwasan lang, Dok, eh. At least ready na Ayaw. Ayaw pre, ayaw. Balik-balikon tamo hantod maayo ni siya. Oh, ano ba para maulian? Nya unsay kuan, unsay dagan? Tamis no. Daw ako daw be. Unsay dagan dok? Tamis dok. Nya mo gyud na hinungdan dok. Ayay ka, acidic ayo. Isa ni sa hinungdan si mong tiyan gab ngut-ngut maayo. Murag mo kulata si lalom. Na, tanawa ka, pre. Kaon pang lagdaghan, tanawa. Nagsakit-sakit na yung tiyan. Pag mukawi kag daggang kayo, apili po kalibang. Di wala po ka malibang-libang po. Tanawa ra. Okay ragpayat ka kay madarag dayong nya. Kana imong lawas karon madayungan pa ba na? Pagkutanon takahaon sa may gibati na nimo karon. Dok, bayo pa ko dok. Tos pastil be, himulsuhan na to be. Mulsi, Mulsuhan, be. Dok. Utro. Ala, wala na, Dok. Wala pulso, Dok. Hindi mo pagani. Aw pa day. Magpuyo mo ba? Wala pa. Hindi be. Kani murag nagdasok ang pan ani si lalom murag mo yung hinungdan.
Testingig ka og nog litson. Balik sunod semana dal ang litson dire. Ha, binuang litson dok, murag dako-dako naman ang kantidada dok. Tiwasin na lang siguro na oy. Ayaw, tiwasay. Kay kinahanglan pa na siya mabalik diri haron maayo gina siya. Dakoy tulo ka baktin dito. Oh, tanawa pre, naa pa lagi. Tanawa ra, kamo rin gusto mamatay inyong amigo ba? Pero inyong amigo, muhatag og litson kay gusto pa mabuhi. Ah, dok, paliw kung check up na yan dok ang dok be kung normal pa bang pag heartbeat ana niya dok. Gabi, tanaw na to be. Ano dok? Gira dok, gira dok. Hala, Unsa man dok? migaan niyang paminaw. Migaan? Pagkadungog niya, litsunan ko niya dalon dire kay testingan na to maayo pa ba siya? Lap, pre. Sos, Magid to ba? basta maglitson ka, murag mao na kaayuhan nimo. Ah, basta maglitson daw pre. Kisok-sok! Kisok-sok! Kaya pag isok-sok. Yaw, sagda ilang, gusto magkakamayo. Kung gusto to, gusto. Ayaw madaot ka ni haras imong tutunlan. haras Kaam imong ka ni. Sunod daw, litson daw dalon. Litson dalon na. Kailangan daw ka mukha og litson. Sige paningot na dok kog bayo dok ko. Murag nawaswasan na. Nawaswasan na, oh. Mura sige paningot. Ya, dok, dok. Paglitson na, 40 Kana sa kilos. kami, kana sa may balik diri daw. Sunod si Mana. Sunod si Dako Mana. na to, dako na. Dako na. Baktin pangali daw ingon niya daw. 35 kilos na to. Oh, kana pwede pangutang sa imong silingan. Dal adi re. Sige dok, ato sa mi dok. Oh, Nina sa mi sige, dok. Kamer man siguro mo dok. Dili oy. Dili scammer mga kuana sila. Regalo na ko ni sinyo ha. Kani yung pag-check up balik diri wa ni bayad, libre ta na ang imong kaayuhan na among ginatan-aw. Basta, pagbalik ninyo, ayaw kalimot ha, ang litson. Sige dok, sige dok. Sige dok. Salamat kay dok. Salamat dok ka dok. Kapit na maayo. Dakpat ang tulo. Dakpon ang iyat ang tulo ka baktin. Iyatag kang tulo ka baktin dakpon. Sige. Maayo juga ka dok ba? Litson na ta sunod. Oh, nga napagyatay ka diri oh. Akan anak. Tagaan ni dok oy. Oh, Ako nang isabi. uy natong. Pero kani dok, ako ra ni dok ha. Oh, imuhan na. Kani. Basta ang litson na. Tulo daw ka bukay ang litsuno na. Tulo? Duha ko isa ra imo ha. Oh, sige, okay ra. Oh, sige. Sige, kana uli na tao sa pay dugayan na to. Ulit lagi hapon na pud na.